Yo, what's up mga guys? Aniya day mi diri pa ingon mi sa tukuran kay mamalit mi og mga isda mga guys o mga utanon kauban din sa akong manghod ako manghod din nga drive ug aniya mi karon rabi ang t-shirt to ladies ma. Mo pa ni ang iyang uniform sa GDS-PGC nya karon ibali naman siya eskwela sa IPMC ug ato makita rin sa unahan og grabe gyud parte daghana og sulod ba nya grabe pa ingon siguro ni sila maligo og dagat. Karon kay nakapaldo man tag 20k so anhi tag tukuran kay mamalita mga guys. So karon panahona ako na gyud ning gasto sa mong balay palit og sudan or unsa pa may palitonon sa panimalay. So karon aniya man ta mga guys, so grabe salamat kis pagtan-aw na og ayaw mo kalimot og follow og palihog ko og kisa to mga hilig mo dula diha 100 deposit minimum sa akong link nasa comment section. Og sa lakton mga guys naabot ita sa kurbada tukuran no natong tanaw no grabe na may giluklog isda diri. So yun mga guys, og sa lakton diri taagi mo ni eskwelahan diri sa Highlands College diri sa tukuran. Og karon naabot naman mis tukuran so mangita ko diri og kasautan. So sa akong pagtan-aw grabe na pagguwapar bagid bayhana ra bagid ko Andre o pastilan nya grabe po na busy iperti pang daghan mga customers diri nya naabot pa jud ko ri grabe gid. Og sa lakton na sa naman so grabe mga guys, iyan ang ihap ang akong kuan ri mga guys. Sa lakton mga guys, so anhin na pud may diri sa public market res tukuran sa Gito, diri may agi mga guys. Kaya aron mapalit mi og mga utanon o mga istang kilawon o tulaon. Sa unang adlaw nga nag-vlog ko, way klaro ang dalan. Pero padayon gihapon, bisan lisod usay ang tanan. Kamera ra sa kamot, pero puno ko pangandoy. Basta positibo lang, walay kahadlok sa unan. Kayang kalibutan di perpekto, pero akong heart punog respeto. Sa tanang tao nga nagtanaw, kamo ang rason yan nung di ko munong karon. Salamat sa tanan nga nagsalig sa akong dalan. Bisan nasa ko pahingon na lagi hapon. So yun mga guys, gilipot-lipot yung ko kinamili yung ko isda diri no kay gusto yung ko kanang mapalit nako kanang mga labas kayo ba ingon ana ko kapilian og sudan mga guys kay mamili yung ko kanang labas. Palit ko bulinaw balig 100 ni siya mga guys. Pang kilaw-kilaw ba. Nya ako manghod mura po siya og naapoy inisyatiba kay kabalo nga ga-vlog ko. Magali pud mo bit-bit pud sa mga pelitonon. Ug karon suroy-suroy na pud ta mga kuan isda diri kay mapalit po og pang tulahon mga guys. So pwede pud unon. Ug karon sa akong mga mata tag yung labasa sa isda nga pirit mga guys. So 150 rang kilo ingon ana kabrato ang isda sa tukuran. Ug karon mo palit ko og isa ka kilong pirit mga guys no. 150 ra grabe good ba worth it yung gayo ba nya ato makita pamanit pa lang daan porma pa lang sa isda hashtag yung labasa akong ipagutadaan og karon ako nang baryan mga guys 150 grabe worth it yung gayo grabe kanindot mga isda gayo labas kay guys napay guto ba nga grabe kasi sinaw maayo og karon mga guys suroy-suroy na pud mga guys kay para mapalit na pud og mga utanon o mga sagulama sa atong kilawon o atong nunon or tulahon diri dapita mga guys mili tag kamatis diri og uban pa ato na lang ilakton ang video. So karon mga guys ato na napalit ang atong mga kinahanglanon mga lamas mga guys so ato nang baryan mga guys so ato makita mga guys so di man kompleto dito mga guys ani na po sa atbang suroy-suroy na po ta ningita na po ta mga utanon kun dili ta kita lagbati ra pizza na po para isagol og tinula suroy na ka utanan wala may lagbati so wala ko lain choice pizza na lang gid ako paliton sa lakton mate kakong manghon may tigdala dra sa akong palitonon mo pay driver mo pay ko ani sabot ra gyud ka diha kay gidala ko cellphone dra vlog mangug ko og sa lakton mga guys so guway na may pauli mga guys so mana na may pamalitanan so guway na may pauli gikag tukuran paingon na pon may uli sa barangay rest house. So yun mga guys sakay na ko mga guys so let's go ngadto na may mga guys salamat kayo sa pagumagtan-aw sa akong video mga guys sa hilig modula dayaw mga scatter mga guys na ako i-advise inyo sa gabi igin mo modula 100 deposit minimum mga guys ang 3D Gili mga guys legit yun na guys pagcore license yun na siya guys o dire dapitan ni Ismail ta mga guys no kinamay na mansin sa tuwa na malay siguro tayo followers dari sa tukuran mga guys so salamat yun guys tanang mga supporters sa tukuran o dire ra mo humantong video mga guys salamat guys pagtanaw bye bye.